Naghuman na tong trabaho guys. Kaot sa takay gutom ba. Dito ay siopaw guys sa 7-Eleven ha. O ganahan mo mukuan. O ganahan mo mo snack niya. Magabi na. Adto lang ta sa 7-Eleven. Kuan na guys. Murag mas kuan siya kay. Kana bang advantage ba kay hintaray no. Gutomon man jud no. Bato ta 7-Eleven guys. Kay kuan man makakaon na ka bisag sa una kay maglisod ko kaon guys niya karon nga nanay 7-Eleven di na ta maproblema muka gutom ta magabi yes saya mo kakausyo ko guys kay kuan mo kuan ya mabuang guys no. Gutom na guys. Okay, bisa 7-Eleven. Kaya kung bakit naman eh. Ang nga ba? Ang guys. Mana inuno sa Cebu guys. Kung ipuyan sa Cebu ba? Ang kuhan. Lamit sila ng kuhan. Okay. Basta magtrabaho guys, nag-reward mo ang galingan mo. Matakuan.